Guys, nalang ko kamay concern ba. Last day ko guys, biyahe ni. Sakay ni Isikul. Timing man nga kada kamay lang masulina sa motor ni katubil min. Ya, karon kaya kuan solid session naman sa left side. Before sa mga 30 meters before may mulit ko. Nag-signal midaan. Yeah. Dire namin sa center line ni Agi. Karon, tabo guys. Piling nagsunod na mo. Yatin pa mo yun yung link. Dire ni Agi wala. Pwede naman sa siya mo divert. Dire na siya mo Agi na to. Okay, naanapod may center line. Naka-signal po ginidaan. Paita guys. Hindi itong uban nga personal rider ba. Wala yung mga ambot. Dili nung tingali kanang ihisari gud na moagi ka o simendan sa ba. Common sense lang ka ba, di ba? Pero di siya kasabot. Padong liko. Yatin pag yun siya o overtake. Lahot din siya. May galing ang among drive sa vehicle. Kasi tanaw sa side mirror. Tanaw niya nga mo overtake yun. Wala naman siya madayon ng liko. Ngayon, ang nagsunod sa atong ni overtake nga mo, ni divert na nga rin naagi sa tuo. Ini bang uban na itong isong driver ba? Abot. O sabot. Danghag o siya ba? O yung mahinungdan nga madisgrasya tagay tumudan na ilang puguso kay padagan. Pinig mo pagpadagan ni scanan guys. Pura man para itong isulti sa akong ligo sa una ba kanang tawgo na mong part 2 ba. Kung mag-drive kuno ka, kinahanglan advance na pag-isip. Yun na kay preparasyon. Dili kay mag-drive lang kadanga-danga lang ka mag-drive. Pag naimuunong sa imo ako nung atubangan, kinahanglan mo slow down ka. Kay basin og na mo slow down ka ba kay kinahanglan imo una-unahon ba nga basin og una siya nimo ana karon basin ba og naay iyahang gipalabang pag moverti ka dire-diretso lang ka o ikay makaigo sa hindi palabang advance ka mag-isip kuno ba nga pag naiin ana nga sitwasyon kinahanglan nga imong una-unahon nga kung sa bahitabuha nga anong ni slow down check mayo o ni hunong siya pag mo overtake ka pwedeng mo tapad lang sa kaniya pag sirbar ka o kung sa way dagan uno ka mo laos o overtake kaya mo laos lang ka ngung pa siya nga mo na hinungdan nga sa disgrasya maigo nimo ang iyahang ipalabang ning umpa na tong driver nga igsuon tong driver ba wa di hinungdan na gyud sige lang kadali o na nga maigo ni sa istorya nga sige kadali di na nun maulit maita guys noon kana ko concern naman ni nga kuan ba sana unta ba kanang may unta ba nga masud silang utok nga dili maayo na ginana kinahanglan nabi kay kanang preparasyon nga mag-drive ka dili kay mo nga danga lang ka mag-drive kay mao na hinungdan nga disgrasya ka may taog maka kita sila ani nga
video ila sang makakuanan ba nga makakuha sila pagtulunan ba nga inana advance lagi mag-isip ka mag-drive ka dili na atay mga preparasyon dili kay magpadagan lang ka magpadagan nga uban uban nga diskarte nga mo overtake dili mo change gear daan ya kayo pag mo overtake ka nagkwarta ka patersira ka balik kay pag accelerate mo kusog ang imong dagan ba mo power ka ba kay nakakwarta naka fourth gear ka pag accelerate nimo ya man tinutok ang imong maneho ba inana diya guys dili mo gagawa ako di mo driver yun nga ani ako lang mo drive pero wala yung kumaanad ka pag drive so inaandam ko ng kuan kaya mo tangas ka yan lang subida ko na pag mo pang makina lugi rin ka apak mo segunda di mada segunda tercera sa kuan primera na da sa segunda primera ka ana ya yung tanga sila mo primera mo gyud sa maglungsong guys kada niglungsong nimo dapat naago na yung mga side nga shape logger dapat naka-segunda ka naka-tercera ka depende sa power nimo kita mas mayo di aligay nga mag-segunda na ka ug loaded ka para di mo sirit yung skinan di ka mo salig sa brake lang ba object nila isakto gid nga kanang shifting sa sakyanan baka segunda ka loaded ka pero wala kay load pwede ka man inana nga kuan so, bahada kayo nya nagsalig lang gas brake high ball tulin pa sa squitis so ini guys mauro to guys mga diskarte ba sa pag maneho ba padagan sa sakyanan kalsada